Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Karonday mga ka-DJ, atong ipadayon no ang laing sumpay din sugilanon unsa dili pa. Akong pasahon ni pilangan nag-comment si Rocky Vlog. Hi Lods, salamat kayo sa pagpaminaw no Rocky Vlog ug kang Led Sevmen. Hi Idol, si thank you kayo. Salamat kayo no. Led Sevmen ug kang Isal Kosaybik. Salamat Dijalik sa sumpay ug sa sunod pang mga sumpay, amping ug God bless all. Salamat kayo sa pagpaminaw, Isa Alcosaybi o kang Silso Kulanag. Salamat Idol, salamat kayo no Silso sa pagpaminaw. O karon niya ang sumpay ning sugilanon sa gugma nga naguluhan. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Sinulat ni Glenn Pino. Hello, Teresa. Nanawag ka? Ngano? Ado na ba'y problema? Unsa? No! Ngano, Nora? O nilita mo, ha? Ngano, Nora? Unsay nga, pastilan Madam Ems, noon sa mapagkahitabuan nga nasunog man ang office. Ayaw ko pangutana. Ang mahinungdanon nga makauli dahil tabalik sa siyudad. Kay kinahanglan ko dito. Unya niyo ran si De Gretel. Unsaon naman lang siya. Upan man kani mo siya balik dito sa siyudad. Ay, bahala siya. Importante kaayo nga makabalik din ko sa ato. Maubayin siyong. Mibalik na di ay si Senyora Emeline sa syudad. Ning, dinalian tong tayo tong iyang pagbalik paingon sa syudad. Kaya may problema lagi dito sa negosyo ni Madam. Nasunog ang iyang iyang building, di nahimutang usab ang iyang office. Uy, o niya, si Day Gretel. Wa yun makauban ni Madam paingon sa syudad. Kaya wa naman kini mo balik dito sa mansion. O niya, wa na po'y kontak si Madam niya, kaya gi-off ang cellphone. Sa ato pa, nga mibiya si Senyora Emeline nga wa mada si Day Gretel. Kaya driver sa van ang giuban ni Senyora Emeline. Gipabili ni ini si Chiska, katumbayot nga kauban niya siyang pag-anhi sa atong dapit. Kay maukuno kini ang pabantayon ni Gretel kung mabalik na sa mansyon. Kaya hain man kahaday si Day Gretel. Unsa man say gipangluoran ni ini kang Senyora Emeline. Mao'y sulti ni Insyong ning adlaw niya mubalik sa siyudad ang senyora. Buto niya kining dadon. Apan may supak si De Gretel kay bot niya ning isulit ang iyang pagbakasyon din eh. Ug unya na siya mubalik sa syudad, balik na usab sa ilang klase. Sama ko ni Eman, nga samtang bakasyon pa, ni Asya sa ato. Unya na usab siya mubalik dito sa syudad kung mubalik na usab ang ilang klase. Gisulit usab niya ang panahon nga magkatabang na to din sa asyenda. Bisan kinsay pasultihon, lahi gid ko na og batasan si Day Gretel ni Senyora Emeline. Ning, nahilo man ka. Dili baya ingon ni ana si Senyora Emeline kaniadto, Landa. Kanang batasan ni Day Gretel karon, mausab ka na ang batasan kanhi sa iyang inahan. Ha? O giyon sa mo pagkasayod maning? Oh, Giyon sa mo pagkasayod? Wala makauban si Gretel pagbalik. Kauban ni Senyora Emeline sa siyudad. Salamat. Salamat, Ginoo.
naibaw ko dili ko angay nga mubating sama ni ini ngadto niya. Tungod sa gintang sa among kahimtang. Pero bisag kini na lang. Igo na nako nga makita ko siya. Malipay na ko. Pero hangtod asa kutob ko nga ingon ini. Hangtod ka no sa aman. Ay, maayo! Ay, maayong adlaw! Tao po! Oh, Mayong sina tao Insyo. po! O katong Chiska. Ay, sali, alagi may maning landa. Aron, magpatabag ninyo din sa inyong mga kasilinganan sa pagpangita ni Day Gretel. Oo nga naman, Aling Landa, Mang Maning. Uy, hala nako. Tagalog pala ka dong. Pwede, Aling Landa. Ikaw doon, Chiska. Kabuangan lang doon ni mo si Landa. Ay, pasensya na mo, Landa, ha? Maning, pasensya mo ni Chiska kay ingon ini doon siya ka komedyante. May problema, Syong. Hawd bitaw ni siya kasi Ausyong. Kanay magkalaag ni dinhi sa sinda o ba ni Day Gretel? Mawa ang imong duka o kalaay ani niya. Buyag na Maning, oy. Biyernes ra hapon na ang buyag. Ay, pagkasiaw gid mo, Chiska. Balik ka na to si Day Gretel, ning. Tabang nila yun in taon, mining, mubalik na si Day Gretel sa mansyon. Kay, nagduda na ba si Senyora Emily nga may saop din sa asyenda nga nagtago niya. Nanganti ganito si Senyora Emily nga kung mahibawan niya kinsa nagtago ni Day Gretel. Manubag yun siyang pagbalik. Iya yun kunong ginginlan sa asyenda o dili na patrabahoon dito. Mao ba? Dili gid kalikayan inso nga may mo padayon gid ni Day Gretel din Kay giisip manggod sa mga tao din nga dakong utang kabubuton nila kang Day Gretel ang ilang pagbabilin sa pagtrabaho sa Asyenda Barbara. Ay, maayo kayo, may balik ka na din sa mansyon, Day Gretel. Na problema, good me, sa imong pagkawa. Kay, hindi kay guos, madam ni mo. Maapel, good me, anin siyang kapungotron. Sorry, gid kaayo ninyo, Cheska. Noy insong. Ninyo ninang loling. Ikaw pa, Day Gretel. Huwag yung problema na noon. Ayaw naghunaw-huna, Aday. Kay dako kabaya kaayong natabang namong tanan din Kamu, gyud. Bitaw, nakiksulti kog tarong ni Mommy Emeline. Mihangyo gid ko niya nga hotdon ako nabiling mga adlaw sa akong bakasyon din sa among semestral break. Apan, wa siya mosugot. Bisan pag nagpakiluoy pa ko niya. Kay gusto gid niya nga mobalik na ko dito. Apan gisupa ko siya. Apan dili sa ingon nga, misukol ko niya, Ang ako lang sa pipila pa lang kaadlaw nga nakapuyo ko ining dapita. Dali ko nakaton sa pagmahal din Ay. Sayop man to nang akong gibuhat nga, gisopa ko si Mommy. Pero good ang akong intention. Wasap ko maghimo og dili maayo. Og sayod gid mo ana no insyong. Trust ka. Day, oy. Naniguro sab yun si Madam M. Digreth. Gibilin ko niya din, kay yung kuan. Gihimo ko niyang babysitter ni mo. Ikaw, kid Chess. Kung may result sa inyong initial investigation, sir, nga gituyo ang pagsunog sa akong building, muhat akong reward kung makatumbok mo sa tao nga responsable sa pagkasunog ini. Wa may magpaabot na ng reward, Ma'am Guerrero. Ang amo nga mo, himo lang isa mong trabaho. Kung may gidudahan kang tao o mga tao nga may motibo ini, ma'am, mahimo ni mong isulti ka na mo, ma'am.
Usa ka politiko ug ilado nga bansago ang akong gidudahan nga mihimo ini, officer. Unsa? Pamati mo. Kay sultihan ko kamo, kung kinsa siya, pamati mo. Ursa ka nang buot mong pagkagsultihan ka na ko, Ralph. Son? I believe that ni Max. Nga makapasa ka yun sa imong kilay kining akong buot pagkisultihan ni mo. Really? Yes, Dad. Mahitungod sa usaman ka na, son. Bahin kini sa pagkasunog sa building nga gipanag-iyan ni Madam Emeline Guerrero ni adtong miaging adlaw. Kaya nga no, usa may problema. May nakuha akong reliable information, Dad. Nga usa ka sa gidudahan ni Madam Emeline Guerrero nga may motibo sa pagsunog sa building. Unsa? Nga no, may katawa ka pa niya. Dili ka ba masuko, kumpare Panyero? Kung ang imong pangutana, tubagon ko sab og laing pangutana. Animal, usa ba ka na, ha? Sa imong huna-una, angayan ba o dili magduda si Madam Emeline kanimo? Buwag! Nga sa ato pa, Dad. Mao'y imong pagsabot ni Ninong. Nga sa iya mga sinultihan, mituo siya nga may kalabutan kagyud sa pagkasunog sa building nga gipanag-iya ni Madam Emeline Guerrero. Ug ganong ari man isentro na ko ang diskusyon labot ni ini. Ngano, son? Ralph? Wa ka ba sa biyay motibo nga mohimo sa ingon tungod sa imong kalagot ng Gretel Guerrero, ang iyang anak. Nga may pagkaawaw ug may insulto ka nimo sama sa kibuhat sa iyang inahan nga rin kanako. Daddy Max. Ganong dili ka naman lang musulti na ko, son. Nga ikaw mo ay nagsuko og tao aron sunugon ang mong building. Ha? Ngano? Wa ka ba rin pagsalig na ako nga imong amahan? Ralph? I'm sorry, Ma'am, nga gisupa ko ikaw sa mo gusto nga mauban ni mong balik diya sa syudad. Gusto kasi mong pagsupak sa kugusto untang mahitabo, Greta. Ma'am? Yes. Kay dili ko gustong maamong ka kung unsa may mabahi mong linugdangan sa akong gi-request nga parallel investigation sa usa ka agency sa pagkasunog sa atong building. Mommy, unsay? Kay kung ako kining mapamatud-an, Gretel, makita ko nila. Ang responsable ni ini kung unsa ko kapangis kung maunay unhan. Kay, ngano, kinsa man ang kidedahan, Mommy? Mangutana ka kinsa? Walain. Ang mga varuna. Unsa? Makaingon sab kong makatuo ko sa pagduda sa imong Mami Emeline Digreth kay makadagan ng higayon nga nauwawan og nainsulto ang mga baruna tungod sa ilang pagpaninguha nga maduol ninyo. Apan, inyo naman kong gi-ignore. Pero para nako, Jess, dili na lang utak kini daginuton pa ni Mommy. Kaysa akong tanaw man god, naghatag kini Grace ko dili lang niya. Lakip na usab nako. Oh, gusto ka dahi. Kasi sa record lang ng mga baruna, no? Anang Maximiano Baruna. May rumors nga nadunggan ako nga involved ka na sila og mga smuggling og illegal drugs. Unsa? Oo. Og nga kung may dool kanila, lagmit malang bigit ko sab kung unsa may ilang illegal ang mga pangita og mga anang ilang naapilan ba? Gusto na ako ni Incho nga makatan ko sa mga trabaho sa Hacienda Barbara. Ay, hala. Ayaw rin, Gretel.
dili angay ninmo ang gibuhaton sa asyenda. Pero Noy Insyong, Para na ko, Day Grisel, no? Kung gusto kag yung makakat-on, ato magpatudlo ni Adtong Eman. Diyos ko. Oh, bitaw, Day Grisel. Kaya sa akong tanaw ba, maayag itong mutudlog bisan unsa. Ay, hindi mo, Chas. Ikaw, no? Pulos ka lang kit pinuang. Init ng adlaw, pamaning. Pahuay na dito. Ako na lang motiwa sa pagpanghipo sa ining mga ani ngadto sa kamalig. Oh, sige, Eman, kay giuhaw na gyud ko. Sige. Noy Maning? Eman? Maning! Uy, Eman! Hello! Si De Grethel o si Cheska. Di asa ka pa. Kay may gisugo pa maday si mamalandan ako. Kadiyot lang, Eman. Eman, yan ang mubiya ka mo niya. Tiwason maghani mo ang pagpanghipos niya ng mga ani nga tus kamalig. Kuan pa, kining... Hi, Eman. Noy Maning. Gwapuha gining Iman nga imong anak mo, Maning. Oy, magpaankan ka. Ako na paliwati ka. Ako na Noel. Diyos ko. Uy, Kuan kining ay komedyara to ko Maning ha, Iman. Wag si tingog. Oy. Nag-ani man mo sa humay, Noy Maning, no? Oo, Day Grethel. Nag-ani. Noy, pwede ka magpatudlo ko ninyo ang sound pag-ani sa humay, Noy? Oy, Gusto ko makat-on good ang sound paggamit anang garab sa pag-ani. murag dili maayo day nga mo gamit kas garab. Kay tingalig masamad ka. Peligro ra ba na basta dili suhito. Dili maayong mo kumpiyansa ka. Okay ra ko na Maning kung magpatudlo kong Iman kay okay ra kay kung masamad ko sa garab kay kuan basta iyahang pakpakon nga akong tudlo nga nasamad. Kung ako imong pabuton, Nyorita, dili ko gusto nga matudlo nimo sa paggamit ining garab. Nga naman, Eman. Kay dili bagay nimo ni trabaho, Para lang nina mo mga mag-uuma nga mga pobre kaayo. Nga naman, di ba kung gusto ko makat-on? Dili ba guday pwede? Resgo lagi alang nimo, Nyorita. Way kaso na mo. Kay anad naman mi ani. Naagyan naman na mo ang tanan. Kadiyot, Ragod. Nagsige naman lang kagsangpit na kog senyorita. Dili ba, Gretel, may akong giingon ni mo nga isangpit na ko? Ayaw anak nyo rito, Mahog ta nga, way maayong pamatasan, anak. Amo kagod na mo. Mao nga magsenyorita giko nimo. Bisan pag mauni akong gusto nga imong itawag na ko. Gretel, supakon pag iday ko nimo? Sorry, Nyorita. Gretel. Nyorita. Osbon ako, ha? Gretel lang isang pit na ko. May ubos ko nimo kung imo ko supakon. Kay ubos lang ko Nyorita, kung may imong gusto nga may ubos ka na ko. Basta kay magsenyorita lang gid ko nimo. Palaguton bagit ko nimo? Pero, Nyorita. Ang binagarabi. Ayaw Nyorita, masamad ka. Ang bina. Ayaw lagi, Nyorita. Emma, naglagot na ko. Paglagot lang din na, Nyorita. Basta dili ko gusto masamad ka. Balag ako lang masamad, di lagi ikaw. May tutok siya na ako. Ono? Ihatag nimo ang garab na ko o dili? Kuan? 2. Pero, Nyorita. 3. Ayaw lang ko pamukos, Nyorita. Di lagi ko gusto masamad ka. O gano'n dili ka gusto masamad ko? Ha? Ngano? Kuan. Basta lang.
sa ato pa. Imo gyud kong palagoton. Ayaw lalaki daw pamukos niya, Rita. Ambi ba? Ayun niya, Rita. Ambi lagi! Ay, tuko! Emma, nasamad ka! Oh my God! Ay ka, senyorita. O, aran eh. Dili, kinahalang tambala na. Kay na oh, nagdugoog maayo. O, karan eh. Layo rin na istinai. Dili magudunta ka masamad. Pero mura mag-imong gituyo to, aron masamad gyud ka. Uy. Gituyo to nimo. Klaro kayo nang dali ko mamugos nimo. Imo gyud tong gituyo. Nakakita gyud ko. Wa manggod. Bi, ako ning tambalan. Kamao ko anak kay medical student baya ko. Ayaw lang lagi niya, Rita. Kaya ranin ako. Na naidanon sa kabunggay. Nga mapuga na ako ini. Tingalig ma-infected na. Bi. Ato na ko niya, Rita. Pareho na ko si Jessica. Mauli na lang ko. Unya, imo di kong biyaan? Oh, ha? Ayaw kong biyai ba? Mahadlok biya kong akura. Hay naman sa to sila sa Cheska og noy maning, uy. Ayaw ko biyai ha. Ako na lagi mo tambal, ana. Kaya na ko na. Sa akong nakita nila ni Iman o Gretel kaganiha, mura silag mga bata. Ingon sa nakita na ko kanhi, kami si Emeline. Oh, Diyos ko. Nagsugod na sila og kasuod. Ug butang ka na nga mahimong ang sa mas magkalawom pa nilang panagsuod nga mahimong mo resulta ngadto sa ilang maayo ka ha? Kung mintras sa'yo pa pangitaan akong paagi nga dili mahitabo ang dili angay mahitabo maayo ka ha? Ay, ang kanindot sa kagabion, oy. Tinaot kayo ang langit. Ang gawas na way panganod, no? Haya kayong buwan. Ay, haya sa may uyab rong gabionan, no? Huwag Cheska? Pa ikaw, Francisca pa, oray. Ngano ka diyo? Awa lang. May napansin lang ko. Unsay may napansin lang ka? Dalira bang mo nagkasuod ni Eman sa tanaw ko ba? Kanara di ay. Actually, marikaila magudming daan dito sa university. Same school ra ba mi mag-study? Ha? Mao ba? Hala no! Murag yung tadhana! Unsay tadhana, Chess? Hala ka diha, no? Wag ka kasabot og tadhana. Ambot ni mo, oy, kung na siya mong ipasabot. Ino lang unya, na, day, Grisel. Bantay ka lang. Cheska, unsay... Do you think naka sa right time, day, Gris? Cheska, unsay... Makinaon sang kalibutan sa world of Earth, no? Magtuwa-tuwali, makabali-bali, bisan tuod nga kung amo, si mami ni mo, Senyora Madam M. But, mas mo prefer yung ko nga anak mo laban ni mo. Cheska. Pero, pag-amping lang yun, day. Kaya ka na ni mami ni mo, Emeline. Nahibaw ka na, hate yun niya ang mga lalaki. Ay, tiyo kalimot, ana. Dili lang ako tiyuan. Pero, kanindot sa akong gipati nga, nagaduol mi si Eman kaganiha. Ayaw lalaki daw pamukos niya, Rita. Ambi ba? Ayun niya, Rita. Ambi lagi! Ay, tuko! Eman, nasamad ka! Oh my God! Ay ka, senyorita. O, aran eh. Dili, kinahalang tambala na. Kay na oh, nagdugoog maayo. O, karan eh. Layo rin na istinai. Dili magudunta ka masamad.
Pero mura mag-imong gituyo to, aron masamad gyud ka. Uy! Gituyo to nimo. Klaro kaayo nang dali ko mamugos nimo. Imo gyud tong gituyo. Nakakita gyud ko. Uwa, manggod. Bi, ako ning tambalan. Kamao ko anak kay medical student baya ko. Ayaw lang lagi niyo, Rita. Kaya ranin ako. Naidahon sa kabunggay. Nga mapuga na ako ini. Tingalig ma-infected na. Bi, Ato na ko niya, Rita. Pareho na ko si Chiska. Mauli na lang ko. unya. Imo di kong biyaan? Ha? Ayaw kong biya iba. Mahadlok biya kong akura. Hay naman sa ko sila sa Cheska og noy maning, uy. Ayaw ko biya iha. Ako na lagi mo tambal, ana. Kaya na ko na. Diyos ko. Gusto ko mapalayo niya pero ganun dili ko magkahiwa ini. Tunan o pugson ko man ang akong kaugalingon nga magpalayo niya. Apan nga daw sa kabigo naman hinuong kong maduol paghihapon niya. Nga naman. Till you moved with your pen, changing moods now and then. Dakong sayop ang akong gibuhat kakaniya. Din gipasagdan ko si Eman og Senyorita Grethel nga magkaduol o magkasuod. Sa ila palang mga liho kakaniya, dako nagposibilidad nga mas magkaduol o mas magkainit pa ang ilang kasuod. Dili yun angin pasagdan ako sila. Kay tingalig kong simba ko. Mausab ang mga panghitabo kanamo ni Emeline. Dili man nga rin kanamo kay idaran naman mi. Ug may kabilinggan ako. Kapantali ni Eman o Grethel. Dili imposible nga magkarelasyon sila. Bisan taas ang gintang sa mong kahimtang. Tungod kay buutan si Grethel. Ugwa gyud siya'y kalainan kanhi ni Emeline. Sa managhinig ugmaay pa kami. Wa gyud sila'y kalainan. Mahimo bang makigsulti ni mo dong, Eman? Sa unsa man pa? Mangayo kong pasahilo ni mo, Neneng. Buot na kong pakikisultihan ni mo. Unsay buti mo ipasabot pa maning? Dili ko unta angay nga manghilabot ni mo. Kung unsa man ang imong pagbati. Kay imo ka ng katungod. Pero akong napanlantawan og akong gikahadlukan. Ngang nahitabo ka na ako, kanhi. Mahitabo sa pagkanimo. Pamaning. Nakasabot ka na tingali sa buot na akong ipasabot. Dili ba? Pamaning. Dili sayop ang pagpakigsuod mo kang Senyorita Grethel. Apan dakong sayop kon moabot sa punto nga mas magkaduol o magkasuod mo. Naibaw kong hisabtan ko nimo. Mga mientras sayo pa, samtang may panahon pa. Putla ng daan ang hinay-hinay apan nagtupo ninyong kasuod ni Senyorita Grethel. Dili na ko gustong mo detalye palabot ni Eman. Panaybaw ka na kung unsay dulngan ining tanan. Og nakaila ka na ni Senyora Emeline. Nakaila ka na kaniya, Eman. Pamaning.
may mahibaw, Atty. Mabali. Wala ko pagsalig ni Atty. Jimenez. Kaya nasabot kong masuod sila sa amanog anak nga Varona. Labi na sa mamahimo unyang resulta sa akong gipahikay nga parallel investigation sa tinuod nga rason sa pagkasunog sa akong building. Di inaapil pagkasunog ang akong office. Yes, Atty. Mabali. Nagpaabot ko sa iyang pagtawag nako. Sa officer sa investigation nga security agency sa akong gihire labot ini. I'll get in touch with you as soon as possible kung adunay latest development about ini. Okay, thank you. Bye. Gikasubo ko, Atty. Jimenez. Pero ikaw rin ang itagpaagi nga malayo ko nimo. Ikaw ra. Oh, kasama ng number? When naka-register, ang security officer na tingali kining mitawag. Hello? Hello, Madam Emeline Guerrero. Oh, Atty. Varona, ikaw ba kini? Oh, ako'y panahon nga makiksulti niyo. Ayaw na putla gini akong tawag, Madam. Wa ko datang intensyon kanimo. Ang ako nga gusto nung ko makigigala. Ingon man, higala sa negosyo. Dili ba goodbye mo? Ha, Madam? Daddy Max? Yes, Ralph, my son. Ingon sa nakuha ko na karon ang atensyon ni Madam Emeline Guerrero. Human sa mo panagsulti, nakuha ko siya sa kong diskarte. You did it, Dad. Ako na good son. And I know, this is the beginning of all unexpected things na mahitabo. Sooner, this is it. Yes, Atty. Mabali. Natinuod gyud ang imong giingon nga rin ako. Nga one of these days, manawag og mangitag paagi si Atty. Varona nga mo'y akong gisuspitsahan nga mo'y motibo sa pagsunog sa akong building. Oh yes, Atty. Gipatuo ko siya nga gidawat ko ang iyang pagpakighigalan ako. But gituman ko ang imong kipaod ako nga dili mo kumpiyansa niya. Kung kwartahan siya, ug may mga tao nga masugo niya sa iyang mga binuat, kaya usab na ako kanang buhaton. Kay nahibaw ko nga mas adunahan ko kaysa mga Varona. Ug mas makahimo pa kog mas labaw sa iyang nahimo, Atty. Mabali. Okay. Thank you, Attorney. Thank you. Mommy, ako man mo inubalakan na anang imo karong sitwasyon. Huwag kay angang kabalakan ako, Greta. Kay sukat sa kong magbalik diri sa syudad, may mga personal bodyguards na kong gi-hire nga mao karoy naghatagan ako proteksyon. Kun mao, namiligre gid ka, Mommy? Oh, God. Oh, come on, Gretel. Nasahit kang wa ko'y kontra, di ba? For security reasons kini. Labi na kay may mga business kita. Labi na karong panahon na, daghang tao o mga kriminal nga mapahimuslanon. O ganausab ang kidnap or ransom. Why kumo sa managana, Greta? Gani isip dugang sa kong pagpanagana. Nakatuna sa bago paggamit o kinakiban. Oh my God. Mommy. Relax, my dear. Relax lang. Naibaw ko kung unsa ang akong gihimo. Ang akong security dili lang kay para nako,
para usab kini kanimo. Assurance sa imong future. That's why I recommend nimo to have your personal bodyguard or bodyguards. I'm so sorry, Mom. But, dili ko comfortable kung may mga security escorts ko bisan sa ginagmay lang na akong mga lakaw. Magkasabot ka ra sa tanan, Gretel, sa nga-gato. Hisabtan mo raw niya kini. Yan ang bahina, Grace. Your mommy Ems is very correct. Ito siya for security reasons. You know na, this time, panahon na, daghan na ang very many criminals around the clock. And for you, aron safe ka always and all the time, dapat may bodyguard yun ka. You have two hands, the left and the right. Diba? Basta ako personally, Cheska, dili ko komportable, ana. Well, it depends naman gid na ba? Depende, pali presyo sa bat sa merkado. Huwag pa. Cheska. Pero, doon na biya kay option, ha? Sa ako lang ba? Unsay options? I mean, but kay pasabot nga pwede kang mamili kung kinsang himuon mong personal bodyguard. Diba? O kung moingon ka na si Madam Ems nga hastapod ko, my personal bodyguard. Oh, I love it. And I would love to recommend Mom Ems nga si Eman, the beautiful boy. Cheska. Yes na yes. Very big and very small, yes, of the chart. Tungkol sa gisulti ni Papa Maling na ako sa miaging gabi ibahin ni Senyorita Gretel. Hindi masabot na gusto niya likayan ko. Magkasuot kami. Dibati na hinoon ako nga nag-anam siya kalayo na ako. Nagkasabot ko sa gisulti ni Papa. Navisyon ako kung unsa ang iyang ginahuna. Kaya posible may tabutali na mo. Kung paundayonan ako ang sa tanaw na akong hinay-hinay o nagkainit na namang palagsuot. O gusto siya. Maunga mintra sa iyo pa. Likayan ko na siya. O gusto agad si Papa Maling. Bahala na po sa akong paminaw. Dili na ko kaya. Pero kutob sa kumahima. Kaya ako din ako. Kaya ako na ako magpalayo niya. Bisang pagsupak kini sa akong kapabutuan. Huwag pagpatit. Nakaluto na ka sa pamahaw, Randa? Gutom naman. Ay, oo, Ning. Hanay, nagsukad na galit ko. Ayon man si Iman. Wa naman dito sod. Ay, misayo tugtugway sa kanding. Og, nagbakiros mga baka. Ay, apasan na lang ka dito kay mamahaw na. Na, sige. Areon sa na ko. Ay, hello! Good morning, Oh. good afternoon. Uy, Morning nga diha na Maning. uy. Oy, kinsa man ron? Si Gretel man ron. Og si Cheska. Oy, aala, si Day Gretel. Nag-jogging mi si Cheska o sa iyo sa buntag na Maning nang landa. Nag-exercise pun me tuwing umaga. Sabot. Mao ba di ay, Day Gretel? Magkaayo. Magkaayo sa lawas ng mag-exercise gyud. Bitaw. I love it. You doy maning nang landa. Mamahaw ka tanin niyo, Day Gretel. Cheska. Bitaw, Day Gretel, Cheska. Ay, nakasukad naman ko.
Pero maulagi, ay pinubri ragod ni. Inato lang din sa probinsya ba? Salamat lang kaayo ninyo ng landa, Noy Maning. Sa'yo sabing nakapamainit. Bitaw no, inang. Pero, masay sudan. Just ka. Just asking, my dear little princess. Unsay sudan na to, Landa? Ay, nagtungtong ko kanon og okra. Og, nagsugba ko og buwad pinikas og may itlog. Oh, my favorites. I love okra. Bisa gamay, talinis po og tumoy. Unya kay luto naman. Oh, lumoy na. Just ka. Nabilang ginang itlog, no? My very big favorite. Gayon sa pagluto ng landa, hard-boiled nga pinaga. Just ka. Nagbabadlong na ka. Ayaw ko ka-allergenic digrets. Oy, komedya mo ko nga ako agod. Komedya ra ba? Pero kanang buwan nga pinikas, no, dagang ganahan, basta pinikas. Bisag kinsay pangutanon, di ba? Ikaw na maning, lamian kang pinikas, no? Ha? Labi nagkuan, kang nang landa. Nga linoto. Chess. Ikaw ba, Marnie? Sobra ka na yun. Sorry, digrets. Oy, I will keep my mouth shut na. Ako na yun, magtigog ng maning ay, naminaw ra yun ako. Okay. Okay ra na yung maning ay, don't worry, be happy. Bitaw oy, kung ang sabtalan ko ninyo ha, nahurot naman ko na kung tambal gitumar, ako makatumar mang naingon ko ani, oy. Bitaw, day Gretel. Siska, mamahautan ninyo. Bitaw, day. Cheska. Osborne ako, Noy Maning, ng landa. Salamat yun kaayo sa iyong pagpangagda, pero okay ra. Unsay okay ra, digrets. Mamahaw ta, oy. Just komedira, digrets, komedya lang. Noy Maning, ng landa, kamo na mo pasensya ni Cheska, ha? Okay ra, di, oy. Way problema, day Gretel. Dan lagi kong tambal, digrets. Naing na nabitaw na ako na sila. Wala di, Chess. Oo niya, Noy Nang. Ari na mi? Sige, day Gretel. Ay, basta giagda mo na mong pamahaw, ha? Sinanglanda, gid, oy. Ari sa amin nang. Ay, babo! Sige. Sige, day Gretel. Cheska. Hain day tuod si Eman, Noy Nang. Kuan day. Sayong nanugway skanding og nagbakiro sa baka. Nakakutas. Okay, kutos ni wanna to exercise. Uy. Cheska. Hala, sorry, digrets, ha? Uy. Asa kang kapita magtugway sa Eman sa mga kanding, no, Chess? Singan. Okay, kakap. Sa akong paglantaw-lantaw. Huwag magkita ko makit, eh. Don't worry, digrets. Anything ay mong pangitaon, magkitaan rin yun na. Ay, makitaan magani ng butang nga. Dili ni mo pangitaon, di ba? Oo, hinoon. Mo na di ha. Huwag man pa dihas na kong hawan. O nga na daghang mga sagot nga pwedeng tugwayan. Lantawa. Lantawa. Around the clock, oh. Pero, ay, kaniya ta, digrets. Manghunong sa ta. Manghunong sa ta. Okay. Nga naman? Kuan, kini very obvious na lagi, ay. Ha? Unsay very obvious? Kuan ba ang ako ba? Binawas ako. Nagsige na lagi kapangita ni Eman. Why man, digrets? Unsa ba'y nangita? Nga nangutana raman ko nila rito ni nang landa og ni Maning. Natural raman gud to kay wa man ako makita si Eman. Unya ang mata ay lain og tinan-awan murag. Unsay murag may muta?
Hi, ni mo, Chess. Sige na, oy, mapadayon na tag-jogging, oy. Oy, hala. Gibiyaan na rin ko sa gwapa, ay. Ay, wata ko, oy! Wata ko, ay bayot! Oh. Uy, si Jessica. Nag-jogging. Oh. Si Gretel to nag-una niya. Wala bang ditugikan sa dapit sa amo? Nagunsa man sila dito. Dili mayong makita ko nila. Labi na gid ni Gretel. Sugod karon. Kutob sa kumahi mo. Likayan na nako siya. Oh. Hala. Hawa na ba din yung napita na? Tingalig makita ko nila. Mangita ko kapasalipdan. Magdali ko. Ay, ang gipantos man ato nga itong kagalingo. Naning bisyoha. Ay, jogging pa mo. Kung mahot na ng hangin, no more. Jess, naunsa naman ka? Nunong ka man na. Ay, kutas, kapoy kaayo na. Oy, tiguang nas man na. Agay. Nanguho ng mga lutahan ako. Balik sa balik sa ta, diri ba? Mamuhay sa ta. Balingkotaning ka mga gamayng tigbayon ay. Giuhaw ko. Agay, giuhaw ko malawas no. Nawad sa bael. Agapit bisiuhaw. Agay. Kadali ko sila mo maluya, oy. Ay, ayaw ko ikumpara ni mo, Digres, kay hugot pa man kag-angay. Ako wa na, nang luag na, matwerka. Nangawang-wang na, bayo. Maglingkod sa to. Sige na lang. Paundayunan ta na lang ka. Ikaw ba akong personal bodyguard doon? Na? Muray kidangat ani ron. Hala! Vitamin A! Noon sa ka? A. Si Ivan. Ha? Si Eman? Hain siya. Tuwaray, tayo, nagdali-dali. Ay, kusok, may lakaw pa yung kakahuyan. Murag mo kumpisal, tingali to dito. Hoy, Iman! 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 Hi, good. Tara! Wa na makita. Nasa lipdan na. Asa kapitaan na? Dito, ano may mga naman, kanapa ka na may manggahang napit. Noon sa man to siya, uy. Ano nagdali man to siya? Murag nahadlok na to. Murag naglikay. Kay, nakakita din siya na to. Nga numiingon ka man nga, murag naglikay. Murag naglikay to, oy. Kay hawan ko kayo din, he. Unya, ako pa yung gisinggitan. Siya raw, wag dito siya kadungog. Nabungol siya. Dili na ko niya. Nanlood ako niya. Cheska. Pastilan, nakita ko nila. Kaya gitawag mo ko itong Cheska. Saan man ako ini? Tingalig balain siya na ako kung... may sabi noon, ngamingon anak. Aron, maglikay na lang ikon niya sa hingpit. Nakasiguro ka, Chess, nga nakakita kita sa ama nato. Nakakita to, no? Sure ko. Unsa siya bungol? Mawa ka kita nato? Hay ni mo, Chess ka. Buta di ay. Ngawa ka dungog nato. Ambot ni mo, Chess, oy. May barong mo ka, Digrets. Hoy. Mamalik ka sa mansyon. Kadi sa girl. Oy, wata ko ba? Digrets! Sunod lang, oy. Ano sa muna siya? Nanood ka? Wata ko ba? Digrets, wait for me! Okay.
Maan pa ko. Dito gid sila sa ato. Nakakita ko nila. Ug nasabot na ko nga dito sila gikan sa ato pamaning. Dong, Eman. Pa? Sorry, Dong. Sorry saan sa pa? Sa akong gaingon nimo nga ligayan nimo ang pagpakigsuod niya. Pa? Bitaw, Dong. Wa ko'y laing gilantaw. Ikaw, di ko gustong... Ayan na lang. Ayan na lang ipadayang palihog. Ang gusto nimo isulti pa. Eman. Wala akong gibuhat ka kanina. Diyang nakita na ko sila. Midali-dali ko sa pagpasalipod. Pero nakita na ko itong chiska o itawag. Pero wak ko mamati pa. Nagpatuo ko nga wak ko makakita nila. Pero sa iyang pagsinggit, kay may igo-igo lang ko nga distansya nila. Nakasiguro ko. Ngayon, naibaw sila nga nakabati ko sa pagtawag atong chiska. Oh, sabtalan ko, Eman. Kay para lang ni sa imong kaayuhan. O ginaot nga imo kong hisabtan. Gusto ang gisulti ni Cheska. Bisan pagwa siya makakita na mo. Pero dahil gitawag siya ini, imposible sa kadili siya makabati. Hinuunsa man to siya. Unsa may problema? Milikay siya na mo. Nako. Kalain ko niya. Maugid ito yung batasan. Dili masabot. Pero dili ka tutungod itong nasamad siya. Ako mo yung gibasol. Pero okay naman to siya ato. Sa ako ganing sabot. Iya tong kituyo nga masamad siya. Aron dili ko mamugos og patulo sa paggamit atong garabato. Unsa to nga pangkuha sa pag-ani sa humay. Ingon anak gid ito siya. Kalain niya batasan. Kano sa mo end ang inyong semestral break, my dear Greta? Kadiyot? Ngano? Something wrong, Greta? Wa man, Mom. Are you sure? Yes, Mommy Emeline. I'm fine. Fine. But sa imong tono, I understand that something is wrong. Mommy, wa man good. Okay ra ko. Oh, sige. Okay man ka. Fine. But saan man nimo pag-uli karon? Nga unsa na marang orasa? May biyahe pa ba ang Roro paingon diri sa siyudad? I wonder kung nganong kalit lang na usap ang imong gunahuna. Ngano? May nakapayubos ba ni mo diha? Nothing, Mom. But what's the reason? Kuan, nagsugod na sab ang enrollment. Kinahanglan makuha na ko ang mga subjects nga need na ko makuha next semester. Well, okay. But I think kuha na Roy Roro para diri sa siyudad. Anyway, akong ipa-check up ni Teresa ang schedule and I'll get in touch with you later, okay? Okay, Mom. Thank you, Teresa. Magpaabot ko sa ibang pag-send sa sked aron ma-forward na ko ni Gretel. Bye.
Magkapahibong kining desisyon ni Gretel karon. Kinahanglan ako kining mahibawan. Sorry, Yura, Emily. Pero, wako'y kasayuran bahin, anak. Pero wa ka ba na matikdan karon sa iyang mga lihok, Insyong? I mean, kining galit niyang kausaban nga midesisyon man siya nga mobalik na diri sa syudad. Nahibong bitaw ko nyo na dihang misulti siya na ako nga mobalik na dihang gikan silang nagdaging si Jessica. Okay, Insyong. Way problema diha sa mansyon o hacienda? Wa man nyo ra. Tingalig may problema. Unya, wa ka lang masulti. Wa lang ninyo ra. Okay lang yun ang tanan dire. Okay. Kuan di ay, may ipangutan ako nimo. Bahin ni atong maning. Bahin ni maning? Unsa man nyo ra? Nahibaw ka ba ko nun say full name niya? Ambot kong ipasabot ang tibuok niyang ngan uban ang apelyido. Pastilan nyo ra. Sorry, good kaayo. Soon misi maning. Pero sa pagkatinood lang, wag ko mahibaw kung unsay tibuok niyang ngan. Pero sige lang nyo ra. Mangutana lang ko niya. Turtihan talang unya ka. No. Di na mahinungdanon. Nga naman di ay nyo ra. Ayun na pangutana. Sa gaingon ko na nimo, dili na mahinungdanon. Bye. Nakasiguro ka, Daddy Max, nga sincere ka ng Madam Emilyn Guerrero sa iyang pagpaghigala nimo. About her son, Ralph. Dili na ba hinungdanon whether she is sincere or not? The most important is, dili na siya masuko kung manawag ko niya. Well, kung maudad, sa akong kabahin. Sa imong kabahin about sa iyang anak, ni Gretel Guerrero? Oh, dayag na lang sa ngadto-ngadto, maduol na usab siya kanimo. Karon nga may koneksyon ako sa iyang inahan nga si Senyora Emilyn Guerrero. Good luck to us, Dad. Yes, son. Good luck to us. Dad, good luck to us. Yes, Mommy Emmeline. Na-receive na mo ang message sa imong secretary ni Teresa sa schedule sa biyahe sa Roro gikan diri paingon diha sa city. Ugma na ko mo gikan diri mag first trip ko. Okay, my dear. Kay ipasukat ko ikaw sa to driver diri. Pagikanon ko lang siya og sayo kay layo para ba ang city proper sa pantalan diri. Aron kung makadunggo na ang Roro nga imong sakyan, naana siyang daan magpaabot mo. Thank you, Mom. But anyway, may matigdan ko nimo sa atong parigsulti karon. What is it, Mom? Are you okay? I think you're not feeling well. I'm okay, Mom. Really? Yes, Mommy. Don't worry. Mura ka man og bugnaw sa imong pagpakigsulti na ako karon. Mommy, okay ra lagi ko. Gikapoy manggod ko kay init manggod ganiha dihang nagjogging ni Cheska. Are you sure? Yes, Mom. I'm sure. Tingali bayag, there's something nakabother na mo diha. Ha? Wa, Mom, uy. Wa ra. Okay. I hope nga wa ka malimot ako. Mom. Okay, we're done. You need time to rest, my dear. Thanks, Mom. I love you, Gretel. I love you too,
Mommy Emeline. Wala may noon kong konsensya kaganina sa akong gibuhat. Nga nagpakarod ay noon ko nga wala na ko makita o wa mabati si Chiska. Nga mitawag na ko. May kauban ni Gretel. Mura may noon kong nagpapresyo. Dong Eman. Pa? Sorry, Dong. Sorry saan sa pa? Sa akong gingon nimo nga likayan nimo ang pagpakigsuon niya. Pa? Bitaw, Dong. Wa ko'y laing gilantaw. Ikaw, di ko gustong... Ayan na lang. Ayan na lang ipadayang palihog. Ang gusto nung isulti pa. Eman. Wala akong gibuhat ka ganina. Diyang nakita na ko sila. Midali-dali ko sa pagpasalipod. Pero nakita na ko itong Chiska o tawag. Pero wag ko mamati pa. Nagpatuo ko nga wag ko makakita nila. Pero sa iyang pagsinggit, kay may igo-igo lang ko ang distansya nila. Kasiguro ko. Yan. Naibaw sila na nakabati ko sa pagtawag itong Chiska. Oh, sabtalan ko, Eman. Kay para lang niya sa imong kaayuhan. Gusto ni Papa Maning nga sabtan ko siya. Apan sa unsang ko siya sabtan. Kung nahadlok siya nga may pagbati nga maumol nga rin ako ngadto ni Senyorita Gretel. Maubay buot niyang ipasabot nga ang gintang samkaimtang. Wa ba'y lain nga hinungdan? Nag-inusara na usab si Eman diya sa gawas. Dili ni siya ingon ini sa iyang pag-abot. Human na siyang trabaho sa uma. Human sa panihapon. Muadto na yun sa iyang mga higala. Karon, wa na ko makamatikod nga gihimo pa kininiya. Og himatikdan ko ang iyang kausaban. Sukad lang yun miabot si Senyorita Gretel sa mansyon. Hinoon, mato niya. Nga na-meet niya personally si Senyorita Gretel dito sa university. Diin siya mag-working student. Apanwa sila magkahimamat pag-ayo. Ug wa usab magkasugod. Apan sa naglakaw ang mga adlaw sa ilang pagkahimamat din eh. Himatikdan kong nag-anam sila og kasod. Ug butang ka na. Nga dili ko ang ayang tugtan nga magpadayon. Dili gyud. Maning. Oh. Landa. Unsay imong tan-aw ni Eman? Ha? Unsay buot mong ipasabot sa imong giingon nga unsay tan-aw na kon Eman? Dili ni siya ingon ini ka seryoso siya ang pag-uli dinhi sa ato. Dili ba? Oh, Landa. Wa ba siya gisulti nimo nga problema? Problema? Wa man. Wa ka ba'y namatikdan niya? Namatikdan nga unsa? Niya,
ngadto ni Senyorita Gretel. Oh. Unsagoy ipasabot nimo ni Ana, Landa? Ayaw kong inangwa kay na matiktan. Lalaki ka, o lalaki usab si Eman. Oh. Wa ka ba di ay makamatikod nga? Sud lang sa pipila ka adlaw nga miabot si Senyorita Gretel dinhi sa atong tapit. Naingon na ni Ana si Eman. Kay unsa man di ay ang imong himatikdan, Landa? Magpakaaron ingnon pa man ka. Kung may hisabtan ko nga babae ko, ikaw pa kaha nga lalaki ka, sama ni Eman. Dili ka tingali manghupaw. Kunwa kay na matikdan sa atong anak. Bitaw. Sorry. Nagsorry ka. Kay parihas tag na matikdan. Nga may gusto si Emma ni Senyorita Gretel. Oh. Mao ba? Maning? Landa. Nahibaw kong managsama ta. Nga dili buot ka mahitabo kini. Kay nasayod na kita kung unsay posibleng mahitabo sa unahan. Kay sa pagkabuotan ni Day Gretel, ni Senyorita Gretel, dili siya lisod nga higugmaon. Oh. Landa. Pasudlo na kuno ka ni Mama mo, Landa, Eman. Aron nga mupahuway ka na. Gabi na. Og, muadto pa kita sa uma-ugma. Wa pa man ko bati agdo ka pa maning. Musod ako karong tataod. Mahimo bag musod na lang ka? Ah. Nabala ka manggod sa mama nimo. Maubitaw nga. Iyagyod kong gipanhi. Gipanhi ka na ko aron nga pasudlon ka na. Tumana na lang nato sa mama mo, Landa. Kay murar ba katusig na balaka nimo? Kay kapoy ba yata dito sa umaga ni? Sige pa. Musunod ako nimo. Sugo na sa lawas. Basta ha. Sunod ba yata yun? O lagi pa, naunsa man eh. Lagi. Musunod ako nimo gikan sa pansayan. Nagwonder di ay why nga ikaw nakadesisyon mato pa ni Madam Ems kung nga nung kalit kang nakadesisyon nga mo uli ugma sa siyudad. Digrets? Gipasabot na ko siya sa reason, Chas. Nga tungod ni sa... wala, kalipong ba? Unsi tungod ni Kinsa, Chas ka. Kuan ba? Naunsa mo ni baba? Sa tatak, bisag. Si Aman may buot mong ipasabot, Chas. Nga hinungdan o gusto na ko mabalik sa syudad ugma. Ha? Aman ko kung mag-ingon ko. Kung mauna mong pagtuo, Chas, nasayop ka. Nasayop gid ka. Kinit yung babaa, di kan makapugong. Buking hinuon ko. Pero, manong ingon man ni ato siyang react? With bitterness man? Wala ka diha man nang. Marag maon ang cute ni. May pagbati na ko siya ini. Obviously na cute ni. Duka.
bangon. Kaya pa kayo kong mamata. Hangyod ang tanan. Jessica! Ay, agta! Ayaw sa kuyanta, Jessica. Noon sa mga kono siyong, por 10% ni mo, lagpot mo sa kabuhin ni mo. Nilagpot akong matres bayot. Ikuyawan ko ni mo. Ala, uy. Alam mga awan ko. Mali kang ipakulawan, God. Man, God. Isang pitaragani ka. Gisangpit lagi, pero waman ka magpahibaw nga mo tingog ka. Ay, hala, no? Ang taon, good ana. Mutingog ko daan, sa dili pa mo sangpit ni mo. Muunsa man ko. Mumiyaw o mu-aw-aw. Ay, ambuti mo, ay! Ay, Senyorita Gretel. Oh, nga naman si Senyorita Gretel. Ay, ingon may siyang musayot ta sa pantalan kay aron makasakay ta sa unang biyahe paingon sa syudad. Andam na ang sakyanan para ihatod mo na ako dito. Ay, no ba? Musayo gudi ay me. Ano? Musayo gudi ay me. Malhaw sa guli sa syudad ro ni Insong. Dili pa. Dili pa digrets mo dayon? Ha? Ngano man day, Gretel? Ngano, day? Kuan ka nang sure ka digrets nga di tamadayon og uli sa ato. Oh, thank you, Lord. Thank you. Madayon di akong tachas. Oh. Pero sa last trip na lang tamo sakay. Sabi na kong dili madayon. Madayon de Japon. Ikaw na, Gretel. Agad lang ko ni mo. Buot pa ko makisulti sa mga kaabag na din sa mansyon, Noy Insyong, o sa Hacienda Barbara. I'm so sorry, Mommy Emeline. But, malahos gid ko uli. But sa last trip na sa Rorong akong sakyan paingon diha sa city. Well, masaya akong mahimo. Muna imong desisyon. Ang ako nga nanawag na ang driver sa van nga mukuha unta nimo dito sa pantalan. Tuwa na kuno siya nagpaabot nimo. In town, sab. But, tagain na lang kong number niya, Mom. Ako na limong pasabot niya. Ako ni bahala niya sa ako niyang pag-abot. Okay. Kinsa man ang nagda sa van, Mom? Kinsa? Naglibog na kukuan ng anaka. Kalit kayong kausapan di sa igurahuna nga dili una karon sa yung buntag mauli. Sa last trip na lang kuno sa Roro. Wasap siya mahatag na ko rason. Nakapaduda na kyut. Tawagan ko sa Insyong. Unsa may gusto ni mo, Day Gretel? Nga akong pundokon ang mga saop o ang tanan din sa mansyon aron makigsulti kanila? Ayaw na ni Insyong. Ako ni mo sorry nga sa mga kabalayan. Ay, pero init na rabaday. Tingalig. Way problema, Noy. Okay ra ko anang init. Ay, sa kadiyot, Day Gretel, ha? May nanawag. Si Senyora Emeline. Ayaw o nagtubaga, Noy Insyong. Gano'n man, Day? Mahimong imong i-loudspeaker. Mamati ko. Tingaling magpakisayod siya nimo bahin sa rason nga nung sa last trip sa Roro na kumasakay. Na lang wa ko gisulti ni hinungdan. Haba? Oo, Day Gretel. Ako na ning tubagon. Tubaga na, Noy. Okay. Hello, Senyora Emeline. Kumusta niyo ra? Kaduga ba ni mo nakatubag, Insyong? Kuan. Sorry niyo ra. Doon na pamanggod ko'y libuhat. Maong wa dayon ko na ako matubag. Ayaw iminsyon ang akungan. Ikaw na ba diha? Tanduan, Noy Insyong.
Oo, Nora. Ako ra. Nanawag ka man lagi, Nora. Doon na kay Istrogo. Nga naman di ay kun manawag ko. Basta may problema, ana. Wa, man, Nora. Kung may tao diha sa imong dool, palayo. Kanang way makadungog nimo sa atong panagsultihan karon. Ako raman usa diri, Nora. Wa, may laing tao. Kung mao ka na pamati, kay may pangutana ko nimo. Namati ko, Nora. Unsay rason ni Gretel? Nganong sa last trip na siya musakay balik diri sa syudad? Ha? Ay na, wa ra ba siya gisulti, Nora? Wa siya musulti nga, no? Wa siya musultig nga no o gibauran kaniya? Ha? Amising na si Sinyorita Git. Ay ko, Nora. Unsa may ibaw ni Sinyorita Git na ako? Ay, husto na. Mutawag ako ni magbalik kung may tuyo ko. Hello? Hello, Nora Emeline? Hello? Gidiretso na putol ang inyong panagsulti, Noy. Pindutan lang ng imong phone, Noy. Noy, siyang salamat, Noy, ha. Salamat gid kaayo. Sige, Noy. Biyaan na ti ka. Okay, sige. Naunsa man sa Gretel. Libog man lang ko. Sa tinubagan ni Insyong, murag may namatikdan ko. Makapaduda. Sige lang. Mahibawaan ko rin gihapon ni unsay lakaw ni Gretel ito. Mahibawaan ko rin gihapon ni kung may milagro ba siyang kipuhat dito nga supak sa kong kabubuton. May nanawag. Kadiyot. Shit. Si Maximiano Varona. Anong nanawag siya? Unsa yan tuyo? Bisan wa ni mong loudspeaker, lad. Pero madungog ang iyang pagring. Huwag gapon niya ito baga. Magkalakot. Who's on the line? I found out that your number was not in my phone book. Hello, Madam Emeline Guerrero. Wa ka ba magkaila sa akong tingog? Attorney Maximiano Varona here. Oh, did I hear it right, Mr. Gerona? Oh, no, not Guerrona. Attorney Maximiano Varona. Oh, I'm so sorry, Attorney Maximiano Varona. Mao ba na imong number? Ay, wala na ako ma-save. Yes, this is my number, Miss Madam Emeline. Okay. But, Sir Varuna, I am very busy right now. Ug may tawag kong gipaabot nga importante kayo. Sorry nga putlo na to kining atong panagsulti. Kay may incoming call ko nga may appear diri sa akong unit. Okay. I'll get in touch with you soon. Kanang dili ka na busy. Ngano, Dad? Gidritso nagputol nga kong tawag without saying bye. Kay may incoming call ko no siya. It's okay, Dad. But she insulted me, rough. Let's give her a chance. Let's give her a chance. Nagasabot pa ka siya sa kong pagpakaroning noon nga may incoming call ko. But I don't care kung unsay na sa huna-huna. He's nothing. Non-important. Hain na malis, malingog eman nga wa pa man. Hapit naman lang mabugnaw ning sabaw sa utan. May adlaw! Nilanda! May adlaw dihan ang landa.
Good son ni mo dihan ang landa. Good son. Oy, si Cheska og Senyorita Gretel. Nasuroy lagi mo, day Gretel, Cheska. Gibanan ako ng akong amo nga gwapa ng landa. Liwat na ako. Kay matuyo siya ni mo. Sino'y maning. Og syempre ni Iman. Hain mo day si Noy Maning ng landa? Og si Dodong Iman pod ng Lance. Jess. Ganiha ramang kong nagpaabot nila, day Gretel. Kahiting paniod to na. Hambot ining duha nga wa pa man gyud. Kuan. Hain mo day sila nang? Bitaw nang. Labi na si Iman. May favorite. Jessica. Ay, umahilom na ko, day Gretel. Kada adlaw magud na sila si Maning og Eman dito sa umaday. Mao man na ilang trabaho kada adlaw. Ay ngano man unta di ay may tuyo kanila. Nagkonsuma na sila si Gretel diya sa amo. Gani kinakita na ko sila sa ilang pag-abot samtang nagpaingon pa ko. Kay kunwa pa. Magkaabot kami kung bidiritso pa ko sa bahay nga magkuha unta sa paniod to ni Papa Maning. Ginoo ko. Nasayod ka nga dili kini sayo nako ang akong gibuhat. Nasayod ka gyud. Pero ako'y laing mahimo. Wala laing pagi nga dili ko maduol niya. Wala laing pagi. Eman! Pamaning? Abi ko, nagkuha ka na sa atong paniyon to. Ganina raman kang milakaw. Nagunsa ka mo din eh. Ha? Nagunsa ka pa? Sorry, Pamaning. Lain magudang akong pamati pa. Pag wa pa ko makalaw sa ato. Kalit kong nalipong. Unsa? Kukunmaw ka na. Nganong wa ka man mo lingkod? Lain man ka, imo kibati, ha? Kuan, murag mi arang-arang naman pa ang akong paminaw. O, wadto nang tako sa ato. Unsay mo ado sa ato? Lingkod. Klarohon na to unsa nang gipamati nimo. Ibasin og dehydrated ka tungod sa kainit sa panahon. Pa. Lingkod. Klarohon sa nato ni. Tingali kung saan ang imong gipamati. Klarohon taon na ni. Mubalik ka na di ay dito sa syudad, day Gretel. Oo, nang landa. Mao ba? Ay sa ato pa, ningaw na day minimo. Unsay mingawan nang? Wa rabitaw day, uy. Nang landa. Nang. Bitaw day, ang imong kabuutan, ang imong kamaayo dili lang namo. Sa tanang mga saop sa Asyenda Barbara, bation gyud og kamingaw nimo. Nang. Dako kay kagkikatabang namong tanan din hiday Gretel. Kay kunwa ka pa, unsaon na lang kaha ang among panginabuhian. Ang among pagpanaop sa inyong asyenda. Dako kaayo namong utang kapubuton nimo day. Nga nagpabilin mi sa pagtrabaho sa asyenda. Ug ang imong kaayo namo din hingtanan. Dili gid namo mahimong mahikalimtan hangtod sa hangtod. Nang landa. Kanon, usan may pamati ni mo, Iman, nga nakapahuay kang kadayot. Kuan Pamaning, kuan kaning... Mura magtuyok pa man ang akong pamati, pa.
Ginoo ko. Unsa man ang imong ipamati, ha? Ano kung kabalak igod pa? Ako raning i-relax. Mawara tinghali ni kang tatawad. Kung gusto kang mo relax, adtos bay, ipahuway ka na. Ha? Kuan pa? Igo na ning milingkod ko. Murag, may paingon naman sa pagkarang-arang ako pamati ko. Oh, sigurado ka? Mura pa. Nawa ka, muingon ka mang mura. Mas mayo nang maniguro ta. Mayo manggod kon ato ka na lang sa ato mo relax. Mupahuway kay makairag-irag ka dito. O makainom ka sab dito og init nga makalaga ta og adahon-dahon dito aron nga maayo ka. Dali-dali manguli ta. Agakon ko ikaw paingon sa ato. Dali na. Ayaw pa. Maka-relax ako dire. Ay, mura ka man hinoon og mahadlo ka mo uli sa ato. Mo piyong-piyong lang sa ko pa. Ay, kinintawa na. Wasap tingali ka mapasmuhi kay nagdungan man ta og pamahaw. Medyo arang-arang man pa. Mawara lagi ni ron. Ang ako lang nga, di lang usa ko matandog. Ay, unsa ba yun ang ipamati ni mo ba? Mabalaka man lang hinoon ta. Ayaw lang ko kung kabalak igol pa. Mawara lagi ni karong taon-taon. Mo-relax lang ko kadit. Sige. Ako na lang unay muli sa ato. Ako na lang magkuha sa atong pagkaon dito. Sorry, kaya pa ha. Saan ko lain mga akong pamati ko. Ayaw na pagsigig istorya daya. Mo relax man ka. Sunday nga ni punuan sa kahoy. Sige na. Oo pa. Sige. Mubalik na yun ko. Huwata ko ha. Lang pagbarog. Kadayot ra kay ko. Salanda? Dinay sila sa Grethel o katong siska? Maning. Nangita ni mo ni Dong Eman. Ay, maodi ay. Aha. O say maodi ay ning. Ay, wa. Si Eman. Say Eman. Kalibog ba ni mo? Sabat na lang niya. Asa naman ito sila si Grethel o gatong siska? Nangatos kabalayan. Kay sultihan niya ang tanan nga bubalik na siya sa syudad karong udto. Hapon di ay. Sa last trip ko nung nga biyahe paingon sa syudad ang iyang sakyan. Taod-taod na ko nga naglantaw sa unahan. Paingon na to sa mua. Pero wala ko magkamatikon nila ni Gretel. Tingali ko na sila sa amor. Nalipat ko ganina tungod sa akong pagpakaroon ino ni Papa. Ngalain ang akong pamati. Ay, nakapamakak na hinoon ko. Pwede naman gud ko nimong sultihan sa tinuod, Iman. Nga nagligay ka di ay ni Grethel nga miadtos ato. Pamanig. Wa ka na lang unta mamakak pa nako. Nagpakaroon ingnon ka pa man nga lain ang imong pamati. Suwa pag kumusangpit nimo. Diyan ako sa dool. Gibsilbahan ta karon nga mahibawaan ako husto ba ko sa akong hisabta nimo. Nga nagpakaroon ingnon radi ay ka. Kay labing siguro nalantawan ni Mus de Grethel o katong Chiska nga nagpaingon na sa ato kaganiha. Kay mga oras sa imong pagbiya nako sa maumao man sabdi ay gyud ang oras din ay adto sila sa de Grethel sa ato. Kay mupawibaw de unta. Paibaw unta nga mubalik na siya sa siyudad karong adlaw. Muuli siya karon? Gusto mong gibuhat, Eman. Ginoo ko. Naunsa mo ko.
Dili ko gusto mabatig sa mga ini. Pero nga nung, wala may nang kumahimutan na nasahid nga mubalik na daeron si Gretel sa syudad. O, gibati na mahinom ko kamingaw niya. Diyos ko. Iman, sa may problema? Ya, ina. Ikaw rin kabuangan, anak. Bitaw man! Ya, baday! Ay, karikit ko na ay. Kamugyod. Mga wagyod mo ilingaw. Ayaw lang na ninyong tugawa si Iman. Kilain ang pamati, ana. Iman! Uy, Oh, pamaning. kung lain ang pamati ni mo, i-relax na dito sa may daplin. Kami lang usa din eh. Oh, okay naman ko pa. Okay na ako. Wala na problema. Okay, ayusin mo biyahe Ayos, biyahe balik syudad di Gretel, ha? Amping ko. Amping. Salamat gid kaayo ninyo ha. Mingawan gid ko ninyo din eh. Ay, Sablay, kabisad. kung si mong kayo pagtabang na Mana, tinuod. Tinuod ay. Sige lang. Makabalik ra gihapon ko pohon din eh. Hain naman to si Chaska. Nawag tang magkalit. Tuwas mo ulit tao di ay. Hindi nga ako susto niya. Ay, Sige, basta maon na to. Mabalik lagi ko din hipon. Ipasalig ko na ninyo. Okay, Mr. Soon. You can reach me anytime. Bye. Wally? Yes, Madam Im. Kuha dito ni Teresa katong mga documents nga akong gipatrabaho niya. Yes, Madam. Saan naman dahi tudong orasa? Uy. Tiri naman di ay hapit. Si Gretel kaha. To na ba ka sa pantalan para sa ang pagbalik din sa siyudad? Ako kan tawagan. Uy, kisa man wa may ngan nga na-register. Yes? Good afternoon, Madam Emeline. This is Ralph Barona, the son of Attorney Maximiano Barona. Pa ko maka-disturbo ni mo, Madam? Naunsa man ko. Unsa man akong gipati. Dili pa ko ganahan nga mupauli balik sa syudad. Ay, God. Ay, ngano kini. Nganong ingon sa dili na ko kaya nga malayo ni Eman. Unsa man kining akong gipati. Ano? Kung ganun nagkasul ka man sa kuna-kuna o kalaman, Eman. Ngano man. Yuk, mahuway siya kanyo itong iman nga mo. Timot-timot na kay luto mo ng kamuti yung saging nga nungag. Sabi kisang sa siya mo siya. Asay ginamuti niyo. Tidak. Ha? Musunod lang ko ninyo ron. Tiwason ko lang akong gibuhat. Hapit naman eh. Sige. Sunod maghat ka. Sunod ha? Oo. O lagi. Ilang sa gamay kaya. Timot-timot ka. Oo. Musunod ako. Lagi ka na baka sila si Gretel. Paingon sa pantalan. Ginawa ko. Natagi ko kalikon. Yung mapakigbatukan ko ng tanan. Maluwi ka, Diyos ko. Nakasiguro ka ba, Ning? Ginoo ko.
Mao ka na akong hisabdan, Landa. Wa ka ba di ay makamatikod niya na? Nga nung wa man makamatikod ning. Nakamatikod ko. Pero ang ako, nga dili kinihatagan o gibog ato ni Eman. Nakahiskot na taniini, dili ba? Oo, Landa. O gibauran ko na siya bahin ini. Kaya dili na mistel siyang pasabton kung ngano. Kaya klaro na kayo ang gintang sa itong kahimtang niya to ni Senyorita Grethel. Kaluoy sa atong anak, Ting. Kaluoy nitong Eman. Nasayod ko, Landa. Pero atay mahimo. Ang pagbaod ganiya nga dili magpadani ini. Dili man tuod kita makabasol niya. Kaya dili lang sa kaanyag ni Grethel. Sa kabuutan o sama. Dili gid sa lisod higugmaon sa sama ni Eman. Tinuod ka na, Maning. Apan, kinahanglang pakigbato ka niya ang maong pagpati. Kaya wa mangyug siya ay mapaabot ni ini. Kana. Aron malikayan niya ang mahimuon niyang linugdangan ni ini. Kaya wa magid kini katumanan. O dili ko makabasol nimo sa pagbaod sa atong anak, samtang sayo pa. Kay siya ragi hapon ang mag-antos, Landa, sa umaabot. Kung magpadaigid siya ni ini. Ay, husto ka, Ning. Sa ako karong hisabtan niya. Nga, pagtuon niya sa kaugalingon, nga, likayan si Grethel. Nakasiguro ko. Nga napanlantawan na niya kung unsa may nagpaabot kaniya sa unahan. Kung paundayunan magyud niya ang iyang pagpati. Oh. Walang masayod si Landa. Sa usa kong inungdan. Nagibauran ko sa Eman sa iyang hilom nga pagbati ni Grethel. Dili lang tungod nga way mapaabot si Eman ini. Apan tungod usab ni Emeline mismo. Nga kani, nahimo kong hinigugma sa matanon pa kami. Kinasayod kong dili hitupngan ang iyang pagdumot kanako kani. Tungod sa sayop niyang pagtuo. Nga kanhi gipatuo mismo kaniya sa iyang amahan. Nga nakasa ko sa among relasyon. Nga gibudhian ko siya. Sayo ng langit. Nga wala ko makasa niya. Tumo-tumo og pagmanipula lang kanhi sa iyang amahan ng tanan. Kini, wa man makauyon ako nga mamahimong hinigugma sa iyang anak. Tuloy kabos lang ko. Kay ubos lang ko itandi nila. Pero ako patsuli ang mga panghitabo. Bisan pa man na sa kawahian. Ako magtuon nga tinudanay may barog para sa among gugma. Aman ako raw sa daig hapon ang nahimong biktima nga nag-antos sa kawahian hangtod karon. Ug butang ka na, nga dili ko buot mahitabo ni Dong Eman. Dili ko yun ikatugot. I'm sorry, Mr. Ralph Barona. But I am busy diri sa office and I don't have time nga makiksulti ka nimo bisan unsa. It's okay, Madam Emeline. I understand. And I'm so sorry for that. Bye. Oh, wait. Ganyan lang. Before we put an end to this conversation, Madam, I can assure you that I am a good friend. If possible, kung may patabangan ka na ako about your businesses or anything, sabisan unsa, or even protection. Kay anaaman ko sa PNP, you can reach me through this number at any time.
I'm more than willing to offer my services diha nimo. Again, Mr. Ralph Baruna, sir, I am very sorry. I'm very busy. I will... Okay. Yes, madam. Again, sorry nga nakarestorbo ko niyo. Bye. Shit. Kung unsa may matuod din yung katuyuan, ug sa imong amahan nga si Attorney Maximiano Barona, nga rin ako, namo ni Gretel, nag-usik lang mo sa inyong panahon. Kay mapakyas lang mo. Mapakyas good mo. Day Gretel, ay kuan na saban si Tiska. O nakarga na sab ang imong mga dadonon. Ug murag maayo na deron nga igikan pa ingon sa pantalan aron nga makaabot na sa sala strip nga biyahe sa Roro pa ingon sa syudad. Masunod ra ka ni mo na Insyong. Okay, Day Gretel. Ay, sige. Muon ako. Kinahanglan mo ko mapaagas sa akong luha, sa akong pagbiya din Kinahanglan pa. Tungod lang ni mo, Eman. Di ka man di ay maning. Oo, Landa. Misayo ko guli. Oy, kay misugmat mo ning akong arthritis. Tiguang na yun manoy. Na, masigbi kaon kag kontra. Maula gini. Bisan pag minaayo kas mga tao. Pero pagkaon, may kontra sab nimo. Ikaw, yun. Si Eman. Taod-taod na to. Pero ako tong gitugon nga ipahapit na lang sa iyang pag-uli ang paghipos mga kanding o baka. At Eman day ka nga, huwag ka man dinis akong pag-abot. Ay, naunsa. Huwag ka yun makakita ining akong gibit-bit. Ikaw no, nagpaila ka lang yun. Ay, mingon bitaw kong tiguang nagyusmanoy. Ay, hibutang ko sa nibi. Anhilang ko mo hinay-hinay o pamilo din Ay. Unsa man, naginas day Gretel? Ay, wa pa man mo agi tong sakyanan nga mao'y ilang sakyan. Uy, wa pa nga hapon naman. Na, mapikihan to siya sakay sa Roro, basig dili makasakay sa last trip. Bitaw, no? Distansya pa ba ang pantalan gikan din, Ay, pila na may pagdagan po anang ilang sakyan. Maayo maglakaw kay sigurado yung dili makaabot sa katapusang biyahe. Ay, lagi. Hindi lang unta mo kumpiyansa ba? Ako'y imong giing naning. Ang man kung kinsa nga kita may nag-istorya. Maupod. Ay, naunsa ka man, Landa. Pero, Ning. Saman? Makaguol ba yan, no? Nga mubalik na si Day Gretel sa syudad. Ha? Maayo manggod siya. Lahi ni Senyora Emeline ba nga iyang inahan? Kay mubati magibitaw siya na itong mga pobre gani. Inunosab niya na sa Emeline. Mabination sa mga nasopos. Pero nosab gini. Umansawaan na mo damang mga panghitabok tali na mo. Ning. Hoy, Ning. Landa. Ay, naunsa man ka. Namati ang gisulini mo nga murag kagaling lang ng waa sa imong kaugalingon. Hain ba ito? Ay, maulagi giday ako na matikdan ni mo. Magkahisgot na gani tabahin ni Senyora Emeline. Mawa ka, cute. Nausa ka diya? Ay, una-una rana ni mo. Tingali. Pero,
Ingon ana manggod kag makahisgot ni Senyora Emeline. Una, gilain na po na ni sabot. Ay, naibaw ka bitaw nga. Lahi nagbatasan ng bago na tong agaon. Naibaw yun ka. Nituto ka man ako. Oh, ikuha man mo ng mga hinayhay. Mamilo man ka din eh. Adto ra day ko sa sod, mamilo. Pastilan. Nalain siya. Og masabot nga, wa mo to silanda sa akong gisulti niya. Musabot ra gid unta ko kun musulti lang siya tinuod. Pero sa kada higayon nga makahisgot mi pahi ni Senyora Evelyn, malahi gyud ang iyang tunada. Bisan unsaon sa pagsapot. Sa iya lang reaksyon, masabot hinuon nga may gitago gid si maning nako bahin ni anang Senyora Evelyn. Duna gyud. Naguol ba ang kadaghanan dong iman nga muli na si Senyorita Gretel sa ila sa syudad? Oo. Kay maayo man siya nato, notisyong. Dako ko sige katabang nato nga magpabilin sa atong pagpanaop sa ilang hasinda. Bitaw, lahi yung kayo siyang batasan ni Senyora Emeline nga iyang inahan. Grabe. Tayo kayo, lutang yun. Uy! Nagsakyan ni Senyorita Gretel, para muli nga ito siyudad. Kanyot, ito giman ha? Si Gretel ang sakay ng bado. O pauli na siya siyudad. Makaway ta niya, makakaway ta. Atong bagat ko niya sa eskina, no? Ha? Nabiyak na ganda siya. Senyorita Gretel. Noy Insyong, naunsa man ang mga tao nga gikan sa uma. Nagdinaganay malagi na sila sa may skina. May laing kay Gretel. Ay, bro, na silang mukaway nimo sa imo o niyang pag-agi diha sa ilang tungol. Pati yun doon silang taminaw nimo kay Gretel. Mayo pa biyahe! Unsa? Mayo pa biyahe kayo ite! Ang Senyorita! Nagkaroon na to. Noy Insyong! Kaluoy nila! Sidong iman tayo ay! Ang awa! Siya itong nagpabilin sa may umahan o. Hain, Noy? Ito ara na siya. Wa siya mo uban sa mga sao. Igo na siyang naglantaw. Eman. Ihunong sa makadiyot kining van. Please. Makikimamat sa kus mga tao. Ay, lang. Ihunong sa ning van. Kibay pagbiyahe day. Giyangop niya ang mga tao o gikakos niya ang mga katigwangan. Nga masabot nga nang hilak ang kadaghanan. Gretel. Milantaw siya nga ninako. Mikaway-kaway siyang kamot. Mayong pagbiyahe, Gretel, salamat kayo sa mong kayo din mo, ha? Magkalimutin mo na. Salamat pod kaayo ninyo. Mamiss na gyud mong tanan. Ay, Gretel, na kinahanglan na gyutang mo larga. Talbasin dili na ito makaabot sa katapusan biyahe sa lolo. O, Noy Insyong. Ay, larga na dong! Bye na, Gretel! Bye, Senyorita! Balik ka na! Bye ninyong tanan! Bye! Bye-bye! Si Eman. Huwag siya maduol na ako. Lain kayo siya. Iya kong kipasakitan.
Ato lagi siya. Gusto si Papa Maning. Layo kayang gintang sa mga kahimtang. O dili ko agay nga mubati ini nga ito niya. O angay lang tuon nga likayan ko siya. Aron di kami magkasuod. Aron nga dili usab muli pang pakining pagbati. Nga dili ko kyud angay nga bation nga ito niya. Dili kyud. Dagan kayong salamat ninyo ni ng Loling no Insyong. Ay, kami maulangan na magpasalamat ni mo day Gretel sa imong kaayon namo. Labi na yun sa mga saop sa Hacienda Barbara. Dako, kayo tagnatabang sa tananday. Naghimo lang ko sa angay, Noy. Blessing yun ka para namong tanan and day Gretel. Ikaw, Gid, Noy. Tuod, ahain naman ito si Nang Loling. Ikaw na lay sapot niya, day, ha? Makaagwantan na malayo ka na namo. Doa, perting hilak. Ha? Dili na lang kuno siya mo doon, magbalik at tingalig maghinilakay mo. Taon po si Nang Loling, uy. Ano niya, day? Di na lang ko magtuday. Pag-araw-araw sa imong dahil balik sa syudad, ha? Kamo Sabnoy, kamong tanan. Mamiskit man ako. Ayaw taon may kalimti, day Gretel. Niligyan na mahitabo, no Yinsyong. Nahimo na mong kabahin sa kong kinabuhi. Kamong tanan sa mansyon ug sa tanan sa Hacienda Barbara. Pagkalain sa akong gibati. Ingon sa nawa ka na ko ang tanan. Human mo nakalarga kining barge nga akong gisakyan balik sa syudad. Mapalit ko man tuod ang bisan unsa nga akong gusto. Naaman tuod ang tanan alang na ako. Apa nagkugmang ako na sinatigikan sa mga tao dito sa mansyon. Sa mga tao sa Hacienda Barbara. Sukad masukad. Huwag yun ako masinati dito sa syudad. Ug bisan kikan mismo ni Mommy Emeline. Huwag yun. Dito sa mansyon ng Hacienda Barbara. Dito ko masinati uban sa mga tao dito. Nga may naghatag ka na ako og pili. Sa akong presensya. Sa akong pagkako. Ang ilang kasinsero. Lahi, sige pakita ni Mommy Emeline kanina ko. Dito ko sa masinati ang kalipay. Nga sukad, wa ko masinati. Labi na dihang dagan ang nalipay sa kong gibuhat nga pagtabang nila. Ano mapabilin sila papanarbaho sa Hacienda. Dili hitop nga nagibati kong kalipay nga nakakita sila mga pahiyong. Apan dito ko usab na sinati ang kasakit. Kung malayo sa tao nga wa mo dama. Ngang iyang presensya daw makahatag ka ni mo paglaom aron mapuhi. Katami sa magpakapuhi. Kung masinati mong mahal ka usab tiya, bisan wa kinini mapadaya ka. Apan mabasa mo diha siya mga mata. Ang kasinsero kamatinudano na. May mobiya sa Pierio na Emeline kung wa mo larga ang rolong na desakya ni Senyorita Gretel. Maayo, Insyong.
Oh, kumusta ang mansyon o asyenda pagbiya ni Gretel? Nyo na. Sapagkat inoon lang nyo na. Kakabuutan ni Senyorita Gretel ang mga tao sa mansyon o asyenda Barbara nakatod na sa pagmahal niya. Sabi na yun ang mga saop nga nakapahipos doon sa kaayo ni Senyorita Gretel. Nagpasalamat doon kaayo ang tanan niya. Mao ba? Ha! Nakapasalamat sila ni Gretel nga akong anak. Pero nako nga mo'y mitugot sa hangyo ni Gretel nga kaluyon sila. Gibaliwa lang nila. Nora? Mga ingrato. Nora? Wa sila magunahuna. Nga anytime, kung mo'y akong gusto nga mahawa silang tanan sa mansyon o asyenda, mahimo ko kayo. Sultihin sila sa kung gisulti karon kanimo, Insyong. Nakabati ka? Sultihin sila! Manin, maunod. Unsa? Mo ka na gisulti ni Senyora Emeline Ensyong? Oo, manin, maunod na. Ginoo ko. Gusto niyang pasultihan ang tanan sa iyan ginod na ako. Pero nagpanuko ko. Kaya nakasiguro kung makapasubo kini sa tanan kung akong ipaabot kanila ang gisulti ni Senyora Emily na ako. Oh, mao yun, Ensyong. Ug dili kay kana lang. Maka-apekto usab kana sa mga nagtikad sa uma. Nga, naanayin tao'y gipamati. Sa lagtod, dili makaayo kanila kung imo pa ka nang ipaabot nga to nila. Maulo na akong gihuna-huna maning. O ang akong kabalak Anton. Kung simba ko iyatong tinodon ang iyang gisulti, unsa di kahay makita po. Ginawa ko. Uwa ba ni mo tawagi og sultihe si Senyorita Gretel ini? Madirisod ko lang. Kaya kinalig makairgo sila sa Senyorita Gretel o Senyora Emeline tungod lang nato. Imposible man yun nga kung masayod si Senyorita Gretel, dili niya pasisultihan ang Senyora Labot ini. Tingali og musamot na yun hinoon ang kasuko ini. Kaya makaingon manggod kini nga, nagpahaba ko ni Senyorita Gretel. Husto ka, Ensyong. Garon lang, ako nga, nagulahon na sa gisulti ni Senyora Emily na ako. Huwag mahimutang. Kaya mahimong bisan unsang higayon na kung gusto niya nga tangtangon tang tanan sa mansyon o asyenda. Mahimo man gud niya. Ipalayo lang unta ka na, Ensyong. Magampo lang ta, nga dili unta niya ka na buhaton. Dili lang unta. Maning. Kumusta ang imong pagbakasyon dito sa probensya, my dear? Okay ra, Mom. Okay? Pero sapot-sapot nimo? Sa imong tinubagan, dili okay. Gretel? Mom? Pagasapton ko ba? Ngawa sa imong will kinig pagpauli din sa syudad? Sa pagkatinuod, Mommy Emeline, nakatuon ako sa pagmahal sa maong dapit. Nilang tanan dito. Mao ba? Kay nadaa ka man sa ilang pagpakaroon ingnon o pag-ulo-ulo nimo, dili ba? Mom? Wa ka makasabot. Nagigamit ka lang nila.
alang sa ilang mga personal nga katuyuan. Tingali gipatuo kanila nga mahal kausab nila. Nga sincero sila silang gipakita nga kaayo diyan nimo. Kay may makuha man sila nimo. O kana mo ang paglaban mo nila, ang pagdupa mo para nila. Sama sa imong paghangyo nako nga ipabilin sila sa ilang trabaho sa asyenda. Dili ba? Sorry, Ma'am Kun. Mao ka nimong pagsabot. Pero nakauban ako sila. Nasinati og na-meet ko sila personally. O gibati ko usab ko dun sang ilang gibati. Nabutaan ka lang sa ilang pagpakaroon ingnon, Gretel. Sorry, Mommy. Ba't wa ako magtuo nga nagpakaroon ingnon lang Shut sila? up! Mom. O kisa may mong tuhuan? Sila o ako? Ha? Tuwag ako! Sila o ako? Okay, mga ka-DJ. Atangi ang lain pang sumpay ning sugilanon sa gugma nga naguluhan. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Sinulat ni Glenn Pino. O salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.